nila. Dayon, di po sila mulawat na tradisyon. Pero kita kaning tanan natay basihan kung Biblia ang diskutan. Dayon, natay Bible. Manang atong pagturunan, magisterium, tradition of Bible. Asa man mabasa ng gitawag itong magisterium na diri sa Ebanghelyo ni San Mateo. Kapitulo 16, versikulo 19. So magkapatid na sa itong magkaigsunan, narata na magturunan tungkol kay mo ko rin nasulat sa Biblia. Mamanigin mo. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa kingalan sa langit. Ang imong idili din sa iyo, idili sa bito sa langit. Ug ang imong itugot din sa iyo, itugot sa bito sa langit. Gahom ni sa sintahan. Ang gitawag natong magisterium. Sunata na. Dahil kani tradisyon, ngamin sila nga dili ko nung tinaw ni nga na sa Biblia. Nanitiri sa kinigihapon King James Version. Atong gamiton ni siya para nga ang atong mag-igso na galing Katoliko nga mahibalo sila nga na mismo sa King James Version nila nga Bible. Nani diri sa 2 Thessalonica chapter 2 verse 15. Therefore, brethren, stand fast and hold the tradition. So pahuptan ang tradisyon which we have been taught whether by word or by our liaison. So kanang epistola mo ni siya kanang masulat nila na sa San Pablo. So sa Biblia, 13 ka libro na sulat ni San Pablo. So yun siya nga, huptin ninyo nga pagturunan ang mga nasulat ug dili kay masulat ra kundi hasta ang tradisyon. So naata sa simbahan. Pananglit. Birthday ni Mama Mire, karong September 8. Wala may nasulat sa Biblia. Nag-ingon diya na birthday ni Mama Mary September 8. Pero tradisyon na nasa itong simbahan. Natin mabasa anak, wala lang diya sa Biblia. Tradisyon na to, pero sutan na ito na. Anong bisag mo lang masulat, anong himo niya mo ito na. So, karang siya. Dahil natin isa ulo, Immaculada Concepcion, pagpanang ko ni Santa Maria nga walay sarap ng London. Wala na siya anak. Espesyal na Santa Maria pag sa Ginoo. Isa ulo na ito na December 8. Lagi po na mabasa sa Biblia nga muna kapitsa. Bisan ka ni Biblia, wala na yung pitsa. Kung sa isulat. Kung nahibalo mo yan tungkol sa mga Bible scholar, nga ano ito yung isulat. Pero dere mismo, wala mo yung mabasa. Muna nata ng mga tradisyon. O kanapabunyi sa bata, ang atong mag-isunan, may silang kalibnya ng bata. Dugay na nga pero tuwing 500. Sige na, mga bata ko tunyagan. So, tradisyon na lang sa atong simbahan. May sila nga, hinang lang nasulat. Dagang mo po wala masulat sa Biblia. Atong basahon ni Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 20. So, malingiwan. O dagan pa man bro, mag-ibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang matinunan, na wala may sulat ini basahon na. Kung masulat dire. Dayon, dari sa Bahino sa mga Kapitulo 20, versikulo 25, daghan pa kayo mga butang ng ibuhat ni Jesus, o kung gisulat pa ang tanan, nagtuwa ko nga ang tibo kalibutan, dili gayon pinigog nga kasundan sa mga sinulat. So daghan pang ibuhat si Kristo, nga wala masulat dire. Nang ipanudlo sa mga apostoles o gibilin sa simbahan, muna gitawag nato siya o divine tradition. Nga padayon na ito karon. Sunatan na. Pag divine tradition, isunod na ito. May sila nga na sa Biblia gidili ang pagsunod sa tradisyon. Asa man ang mabasa sa Biblia, Ebanghelyo San Marcos Kapitulo 7. Dili na maong ang
divine tradition, human tradition na siya.